Gatusan ka mga beneficiaries gikan sa nagkadaiyang barangay sa Mandaue City ang nakadawat og financial assistance ubos sa hinabang sa edukasyon, livelihood ug panglawas sa tanan kon helps. Si Chona Carion sa report. Mga tinun-an gikan sa barangay Pagsabungan nakadawat og hinabang pinansyal alang sa ilang pagtungha. Mismo si Mayor Luigi Kisumbing ug Vice Mayor Carlo Fortuna ang mitunol niini sa mga tinun-ang beneficiaries. Tag 3,000 matag semester ang ilang madawat gikan sa Mandaue City Government ubos sa maong programa. Ang among tuyo gyud sa mga help center is to make sure that we can have accessible satellite offices diri sa mga barangay, sa tanang barangay, no, sa dakbayan sa Mandaue, not just para sa application sa tabang but even para sa release, no. Nalipay ang matinunan sa tabang nga ilang nadawat kay dako na kini og ikatabang sa ilang pagtungha. Dakog tabang in regard sa mong tuition kay dagko man migberanon, so nagpasalamat jud mi ani. Api pero okay ra sad kana na makatabang sa pag-eskwela. Tanang mga barangay sa dakbayan aduna na gibutang nga helps. Kini aron mas paspas ang proseso sa mga tabang sa kabarangayan. Kung makatuman na sa mga rekisito, ang mga mulupyo gihatagan ni Kisumbing ang City Social Welfare and Services kun CSWS ug usa ka semana sa pagproseso niini. Gawas sa tabang sa edukasyon, mohatag usab og hinabang alang sa panginabuhian og medical assistance sama sa maintenance medicines ug laboratory examination. Chona Carion, Balitang Bisdak.